Mga angkol, nano ko yung mga kauban. Si Manny Pacquiao nag-training sa likod. Hello mga uncle. It's January 1. I know tungod ani nga holiday guys, daghan kitang kaon karon nga panahon. So kabalo ko nga nag-gain halos tanan og weight. Labi na ko una nga akong New Year's resolution nga magpa-fit na ko balik. So I decided to go to gym. Timing kay karon nga ako ra pud isa sa gym. Walay kompetensya. Unya salamaton ko sa company nga nag-provide siya gym para sa mga employee. Karon ako ra ubanin ko ninyo sa akong challenge nga magpa-fit ug balik. Tara guys.
ako mga kauban. Si Manny Pacquiao nag-training sa likod. Yo, Manny Pacquiao, sige na! May sleeping na to diya. gym. Okay na siguro to. I hope na dagan may nakatunan sa atong gym. Hit like and subscribe na lang para sa mga update.